Kining atong ebanghelyo karon murag konklusyon na ni sa pag pasabot ni Kristo unsaon nga mahimo gid tang tinuod nga mabungahong sanga. Iyang sanga isip siya maoy punuan, vine and branches. Ang relasyon di ay sa punuan ug sa sanga, kung atong tanawon dinhi sa atong ebanghelyo, higala di ay sila. Higala ba? Mao na ang Ginoo, matud pa ni Kristo, nakighigala kanato. Dili na ta niya tawgon nga mga sulugoon kung dili higala. Lingi ako nun ang imong tupad. Nya ingna siya, "Higala ko nimo?" Ingna, pangutana ba? "Am I your friend?" Kay mao man diay ni ang best gyud nga ekspresyon sa gugma. Kay ingon man siya, "Paghigugmaay kamo sama sa akong paghigugma kaninyo." Nindot kaayo nang mahigugma nga himuong higala. Na may usahay gud mahigugma ta nga himuon nato siyang atong murag patron. Patron ba, kanang hikap-hikapon, ampuan. Na sa usahay mahigugma ta kay himuon ra nimo siyang murag imong maid or imong driver, imong sulugoon. O nang ganahan kay ko ana niya gyud, sus. Di love gyud na nako siya kay grabe mo serbisyo, grabe ka dedicated, grabe ka loyal. Oh, mao na himuon nimo siyang personal security guard. Mao nang di ka ka let go niya. Or imo siyang gihigugma kay himuon nimo siyang murag imong property. Kana bang imong posisyon nga imong anak, nga imo siyang hapo-hapon, kugos-kugoson, halok-halokan, kutob ra gyud diha. Nya di na gani nimo pwedeng hikap-hikapon, halok-halokan, itsapoy ra na. Di ba na sa na nana nga imong gihigugma? Pero ang nindot gyud ay nga higugmaon nimo tungod kay gipili nimo siya nga imong higala. Ano bang ikaw mo inipili? Mao na ingos Kristo diri, "Dili man kamo mo inipili nako, ako mo inipili ninyo." Choose your friends. Ikaduhang lingi ka no be. Yeah. Og imo gani nang pilion nga higala ang imong tupad, ing na gipili tika. Okay. Gipili tika higala. Oh, ana. Pero si Kristo ningon siya, "Paghigugmaay kamo sama sa akong paghigugma kaninyo." So, anhi ta mo tan-aw giunsa ni Kristo pagpili og higala nga mao kita. Giunsa man niya pagpili, unsa may iyang mga standards nga haron pilion? Kung atong tan-awon ang iyang mga pinili katong 12 ka apostoles, kay pupareha ra man sad ang iyang standard atong tanan hangtod karon, mao ra gyapong standard. Ang pagpili niya, unas tanan, mao gyud ang basihan ba? Ang basihan kadto yung muduol niya. Kato bang musunod niya ba? Kay gikan sa tanan nga nagsunod niya, nipili dayon siya 12 ka apostoles. Iyang gihuwat nga musunod niya. Una, kamo ron, kay kita ron, ni aman ta dinhi, ni suod man ta aning simbahan, sa ato pa nagpakita tag aksyon nga nisunod ta ni Jesus. Ah, karon higala na ta ni Jesus. No. Basta mo sunod. Unya rog naay magsigig sunod-sunod nimo, magsiganas kamot. "Ma'am, ma'am." Ana, sig ana. Pilion na nimong higala. Ha? Oy. Unya rog naay magsigig sunod-sunod nimo kay gusto ra kang tulison. Ah, tiunan ka diri, maghuwat lag saktong higayon. Unsa man? Imo na siyang himuong higala. Di man mo mutubag. Ang musunod ba? Mao na first standard, ang musunod. Unya rog naay magsigig sunod-sunod nimo manguyab. Unya ilado kayong manuyupay. Saban, himuon nimong higala, ayaw lang sugta, pero himuong higala o kontrahan. Naa roy magsigig sunod-sunod nimo kay magsigig hangyo nga padugangan ang utang. Unsa man? Kanang mo kuan ka, mohimo kang higala no, nganlan nimo bagagnaw. Sa ato rong mga nidaog nga mga kandidato na ay magsigig sunod-sunod, unya kakontrapartido nimo kay mosud og posisyon sa imong administrasyon, himuon nimo higala. Kani ba mga inani, basta ang una requirement mosunod. Nya ikaduha, ang ikaduha nga kana ganing requirement nga pwedeng muuban ba mo, masugo sa pagsangyaw sa iyang kausa. Mao na siya panglakaw kamo. Pag humagsunod, iyang gisultihan sa tanan nga angayng isangyaw, nya ingon din panglakaw kamo. Kanang musunod, inigsulti niya, parehagos mga higala, adto tangadto na. O sige, ana, magkahigala gyud mo, magkabanding gyud maayo kay musunod man. Nya kasagaran ra ba ni mga higala no? Lagyo kay na silang abutan. Oh, biyaan ko na ilang parents. Di gina mo lingi-lingi o kana mga parents uban pa diya, basta kita gani kag imong best friend. Lakaw gina, bahala nag ang lakaw ana way klaro. Mga tawa pa na igabot sa unahan, asam di ta padong sa bitaw no, asam di ta. Mga tawa ra na anang enjoy kay nang lakaw. Manglakaw gyud. Mulakaw kuyog nimo. Higala gina nimo. So mo nay sunod nga requirement. Nga ang kinatas-ang requirement aron kita mahimong higalas Ginoo, magpakamatay para sa higala. One for all for one. May kamo karon ni adinhi o kamong naa sa online na nagsunod. Kapasar mo aning tulo ka requirements para mahigala ta ni Jesus. Una, musunod. Kaduha, masugo. Ikatulo, magpakamatay para ni Jesus isip higala. O, kana, pasar ganita na, matud pa ni Jesus, mamunga mog daghan kaing mga bunga nga makaayo sa kalibutan. Ug mao ni ang sekreto aron ta mag-anam gyud ka mauswagon og labaw sa tanan kanigyong kalipay. Di jud ka kakita og managhigala nga dili malipayon. Bisan pag panahon sa ilang kasakit, basta magkapundok kay na sila, mangagas na ilang luha, maubaday, maubaday, mauba, mauba, uy, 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 kana ganing kuan, kana ganing, unsa nga na, kana ganing condolence, ana, namatay, di mo ka, pero pag kuyo gani na sila, mo smile na sa na ikatadaran, ay pagsige diyag hilak, uy, ana, na, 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 ngaon ta na, smile sad, mahid luha, kaon lang sad, gibuwagan di ka sa imong boyfriend, or sa imong girlfriend, ay Jesus ay kabalaka, kamo na lang ni kuan, na tupo-tupuo na nila, bati ang nagnaong, sige di, istorya, hangtod mga tawa na lang sad na sila. Kaya ang higala man god, maningkamot gyud na malingaw, malipay ang higala, dili tiwasan. Nga karon, saan man ni nato paggamit? Nindot kaayo nga sundon sa nato si Kristo. Una, ang himuon natong higala, kana gyung labing duol nato, kanang nisunod. So kamong mga asawa, himo ang higala ang inyong bana. Ana. Nya unsa man nimo? Magpakamatay ka para sa imong bana. Sige, testingi ko na ninyo ron, na inyong bana diya. Sige. Og naa gani sa imong tupad, lingi ing na pakamatian tika. Sige, mga asawa. Nya mao sa naibuhaton sa mga bana ngadto sa asawa, magpakamatay, dili lang magsigig pahimulos, ana, magpakamatay gyud. Diri sa unang pagbasa, Ang gibuhat sa mga apostoles, mga leaders ba, nagpadala silag suwat ngadto sa ilang mga kauban bag-ong nisulod didto sa Antioquia nga nasubo tungod kay ang pipila ka mga magtotoo nga mga Hudiyo namugos nga sila kinahanglang tulion, i-circumcise. Kuan man ni siya, racial differences. Racial ba? Cultural differences. Dili ni siya maoy basihan aron ta maluwas. So mga Hudiyo nga mga leaders, kay mao may unang leader sa nagsunod ni Kristo, mga Hudiyo man to sila San Pedro, sila San Pablo, nagmeeting nya. Pag meeting nila, niingon sila, dili ta mohatag og bugat nga palas-unon nila. Mao tong pagpadala nilag suwat, ang ilarang gidili mao ang paghimo og sala, kay common man na nato kanang sala god. Kuan na siya, transracial, transculture, kana bang di na mo ilag culture. Kanang pagpangabit, kamao ana ang Pinoy, kamao ana ang Americans, kamao ana ang Russians, Ukrainians, kamao ana ang mga Arabo, kamao ang mga Muslim, oy, kamao ana ang pangabit. Sa pilain, ambot kang hari, basta tanan kamao. Kanang sigig simba, kanang way simba, kanang mga adik ug kanang uban, kamao na mga bit, way giila ana. Mao na likay ang sala aron parihas ta. Mao na pinaka kuan. So sa dihang ila ning gisulti, matod pa nagmaya sa to'y gisulti diri sa kuan, sa katapusan, pagkabasa sa mga tao sa sulat, nalipay sila pag-ayo tungod sa makapadasig nga mga pulong. No? Ninduta, no? Makapadasig nga mga pulong. Kaning pulong, duha man ni iguan eh. Naay makapadasig, naasay makapaluya. Kamo karon, nisimba mo dinhi, inighuman ron ani, maluya mo o madasig? Ah, nindota. Ako ang makapadasig gid nako kana gyud moingon, "Pader, mo palit kog slot." Ikabati gid nako ana text. Ah, nindota paminawon. Oh, aka mo di mo ganahan maminaw nga ang atong slot nahalina na sad ta. Nindot oy. Kay kana man kung higala mutampo gina. Mutampo kana mga Judas, mupahimos. Mao to sa mga higala ni Kristo nga gipili, dunay Judas usa. Ang iyang buhaton, magda siya sa ilang puntil, magsige siyang pangawat, mupahimos ba? Mupahimos. Nasa dinhi magsigig simba, sige ra gyud pangayo. Pero di gyud mohatag, bisan ganis kolekta, wa gyud, daghan kay siyang excuse. "Pobre man ko, Lord, wa man ko ikahatag, ana. Tagai usa ko aron na ako ikahatag." Ana, unahon gyud usa ang kaugalingon ba, makasarili. Oy, sa mga maghigalaay, mabungkag na basta mahimo ng selfish ang mga barkada, mabungkag. Una, daghan kita dinhig mga selfless nga mga parishioners. Selfless tungod kay bisag unsay panginahanglan sa atong katilingban nga Kristohanon, labi na dinhi sa atong parokya, naa gid na sila. Sa atong tubag sa Salmo, nindot kay tanan. "Daygon ko ikaw diha sa kanasuran, o Ginoo." Kanindot nga ang atong parokya dinhi daghan na kaayong mga nasod nga narepresentahan og mga higala. Kana lang na manhi dinhi, may mga "Pader, gikan ko sa Canada." Ana, "Gikan ko sa Australia, pader, picture ta." Ana, nindota, no? Na didto gidaig. Mura ba gidaig niya ang Ginoo didto siya sa Canada, didto siya sa Australia, didto siya sa Amerika. Gidaig niya ang Ginoo pinaagi sa paghatag dinhi og iyang hinigala nga contribution. Palit og slot. Mao nang lipay kay ko dinhi. Dagko kay kog ngisi eh. Gipamaulan na gud niya akong dinhi ani. Sige ngisi, labi nag maglinya. Ana, padir, sus padir, gikan ko sa Boljoon. Gikan pa ko dito sa daghan kay mga lugar ba. Lain-lain lang lugar, lain-lain nasod. Makaingon ta, hasta no. Mao na ni ang katumanan. Kinsa ra may makatuman ani? Ang mga higala. Kay bisag asa pa ng lugar ang higala, ang bonding ana gina. Muna, salamat kaayo og ato ning i-extend dili lang dinhi sa atong parokya, apil na sad ang laing mga parokya. Mao nang usa gid ta kasimbahan. Manglakaw ta og isangyaw nato nga ang paghigalaay maoy importante, dili ang pag-iyahay. Ang pagtinabangay sa pagsulbad og problema, dili ang pagsiguruhay lang sa atong kaugalingong problema. Nga bitang nay mohangyo nako diri og misas patay nga inig tan-aw nako dito sa patay, murag panagsa ra gid nako makit-an dinhi. Makaingon gyud ko, salamat in town kay sa katapusan nakolektahan na gid tika. Kay na magyuban di kay musimba, di gid nato makolektahan. Pasabot dili ba sila katampo ba sa kaayuhan sa atong simbahan. Pero pasalamat jud ko kay inig kamatay mo request jud misa. Dugay-dugayon pa, maingon sa ingon sila dire sa una kay di pa bawal pa biya to sa una ya. Sus, usa ra gid kamisa maghilak-hilak pang tagtungod pa dir oy, ikada gabi lang ayaw kay bawal, pero wa sila kibaw sa akong kasing-kasing ganahan gyud kog kada gabi kay panagsargo na mo anhi dinhi sa una, kada gabi na to aron mabawi-bawi. Dili na mao ha. Ako ba nga sa dip-at mga matay atong ipakita nga ang ato sang nadawat sa Ginoo itampo nato sa katilingbanong kalihukan, dili lang manghangyo tag misa, manghangyo tas presensya sa pari inig kamatay na. Ayaw huwata na. Dili ta magpundok aron magampo para sa usa ka tawo tungod lang kay patay na. Ayaw. Samtang buhi pa, himuan na ng higala aron magpundok-pundok na ta sa mga kalihukan nga Kristohanon. Di ba? Magpundok-pundok ba? Dili na magpundok lang ini kamatay, manghuam dayog tent, unya ang tent ra ba anha gyud ibutang sa karsada. Sirad-an yung usa ka lane sa karsada kay para kunos namatay. Di man na siya ngilad tingali, pero ug ingon ana man hasulon gid nimo ang publiko tungod kay naay namatay, samtang buhi pa tabangan sad nato ang publiko. Ang kuyaw og hasulon nimong publiko samtang buhi pa ka kay di gyud ka moapil, sige lang ka diyan pahimo sa gihatag sa publiko, ni ini kamatay nimo imo pag yung hasulon di na hinuon kaagi kayo. May na sa ako bang gusto ba nga mag-anad-anad ta sama ni Kristo magpakamatay para sa atong higala. Pasabot, kalimti ang imong kaugalingon, ihatag na ngadto sa community of friends, which is nga mao ang simbahan. Sige, manindog na ta, mga higala.